Mga hunter. Kuha ta mga hunter pero sayang. Gahapon, ako ning gikati sa akong katian, buyo. Wala man mo duol hunter. Ngunit karon, idalang ko aning babae. Ibiyaan na ako mga hunter kay itaga na lang, naglitag ko dito. Yung sa makaroon mga hunter pagbalik ko, niya naman patay na hunter. You know? Sayang kay hunter. Patay na. Kuha niyo siya sa labay hunter. Dili o. Dili siya nasad ito. Dili mga hunter. Sayang. Sayang mga hunter. Pag abot ko, wala na. Patay na. Sayang. Dead na hunter oh. Tulis na. Sayang kayo. Taon naman mga kantero, mangi kumagdahom nga mga ani. Kaya kagahapon akong gikati, wala man siya mo duol. Abi ko nga, di siya makuha ani. Yung babae, inahin. Yung kanter, kung naman gini. Lutuon na lang ni, sayang man. O mga kanter, nati shout out. Pino Family from Singating Bangon Bukidnon, shout out. Salamat sa inyong pagbisita sa akong channel, inyong pag subaybay. Si Gilbert Patalinghog, shout out. Salamat sa imong pagbisita. Daghang salamat. Ug Rusty Kasikas from San Antonio, Talakag, Bukidnon. Salamat sa inyong subaybay sa akong video. Dini lang ko kutob. Hangtod sa sunod. Yung video mga kanter. God bless. Bye bye.